Ang balay ni Migukula po mga idol, gipuyan nagbitin. Dako kayong sawan nagpuyo sa payag niya. Ako nakuyawan ba kung hubog siya lamunon gisiya aning kalaki. Unya inigmata niya na nasya sa tiyan sa sawa. Uy, Migo! Aligod, paduol ba? Nata istoryahan? Nagstorya min dudong. Tanod ba? Ang imong balay dito, nakuhaan magbitin lang, pati nakuha. Oh, nakuha. Ako sila gikonan. Ako naman kaya way dagang kuskus balungot. Naadoy sawa aning Kimilina. Pati nakuha lagi, Migo. Nakuha dyan nila Ang na bitin. barko. Migo, Di man dyan na nako ipatadtad na kay gitudluan na nako siya. Ata magpundo. dito sa kuhaan. Uy, nagkuhaan ka sa bayan ni mo ito, babaw? Nagdaanan ni mo dito. Sus, nagtuo sila. Hiktan matatong liog. Nagtuo sila sa ingon tong kuan mga rescuer ito nga ayon hiktig liog oy basig sikulapo na nagpabitin-bitin. Ni aksyong sigang niyang mata. Kay sakpan naman siya. Ako, Pasin, nagpasalamat ko, Uy. Migo, nga nakuha to, May. Nagbuhi kong manok ka na way kapuslanan. Nga naman. Ulo ka buok. Ano man? Nagbuhong ko, ganong naputol pagkabuntag ang mga Adi mo ka og ulo, Migo. Uban mo kong bitin ko. Alam mo yun, man na diretso ko. Di, unahon na dyan na. Kay tila, anaan na dyan na kon. Oo. Pero Migo, nagtuo sila og basin og ungo-ungo sa kabak. Nahimo kang bitin ba? Nakaibaon ako, dugay na buhi pa ako nga tawa, Niingon si Dudong sa dili lang to nahitang liog basig skulapo na gapa pabitin-bitin ra. Ganito mo kasi daanan. Dito si daanan ni mo. Dito ko no, naglukot sa akong higaanan. Naglukot ba yung dito sa sagbayan na nagbatay sa kon? Anak ko andun. Oh. Ang bitin. Ambot, batik Dito siyang kining higdaanan, Zon. Bitin lang. Oh nya. Wala na hikting liog kay basig skulapo ko no kapitin-bitin. Murag ni aksyon sa kabalaka mga idol. Kay basin sakpa na siya aning kalaki ha karon. Kay hapit na bang takdol mga idol. Pero lakton pag istorya, ato-ato lang ni, ato-ato lang dire. Dili ikaw tong pabitin-bitin ha. Dili, oy. Kudod. Kauna na ako. Ikaw lagi ko no. Dapat nakuha nila ang anak nako. Ako sila gipaybawan. Napay usa. Ang bitin. Napay usa kabitin, mga idol. Bati gatuo sila nga utara ilan nadakpan. Ano pa gid nami ko? Mauray ilang nadakpan ron. Mao na na. Mao na. Pero sayop kay pagtuo nga ikaw to pabitin-bitin. Apot lang. Kung magpabitin-bitin ko, di makundot lang sundak. Ay, sus. Payag bikta ng liog, ibitayon. Dili lang siya pabitay mga idol. Tinadaray lang kinaa siya pakubol. Ari na kumigoy. Duty ka? Dili uli nako. Kaya katong palit ako nga kuan para man sa kong asawa. Kapaw, init pa kayo. Kapaw. Ari. Oy, kapaw. Init kayo no. Pero di ka mayayawan nito. Ato na kumigoy. Kay Migo, kung ikaw matahol pa tayo tiri sa porsinto, napay tingre dito. Asa, tas balay? Tas balay? Ayog saba. Sa inyong balay. Ayog saba kay mabugnuan ta. Ano koy? Migo, Babay na. mo dukogi, mga idol. Basta dili to ikaw pabitin-bitin ha. Wow, oy. Tama, oy.